So hello, what's up guys? So karon di ay naatay himuon nga usa ka challenge no. Kini gihimo na ni sa ubang mga YouTuber no. Natay pabasa karon nga upat ka buok unya. Ug mabasa nila ni naa sila 20 pesos no. Muni gitawag na to og kaning saging managing challenge. Wow! 100% gini nga dili gid sila makabasa ani no. Kaya ning kahoy, mangahoy, saging, managing. So, watay lingaw ron guys. So, mangita taog ka ng atong pabasahon ninyo. Tagaan na to og 20 pesos kung makabasa sila ni tanan. Actually guys, kini siya nga kaning managing, dili ni siya managing, managing gini siya. Sa itong mga kaning managing, dili ni siya managing, managing ni siya. So, mangita taog atong pabasahon na to ani nga di ni siya makabasa ani. So, see you guys. Oh, ako challenge ni mo ron pabasahon ti ka ani. Oh, kani inani ba inani? Oh, nani. Oh. Makabasa ka ning upat man ni siya ka buok. Oh. Makabasa ka ani, tagaan ka na ko og 20 pesos. Oh, kana dito. Basta makabasa ka ani. Basa ko na. Tagaan ti kay 20 pesos. Oh. Kani Google panako na di na. Dili na, basahon ra nimo ni, babasa ka ni na kay 20 pesos. Oh, priya ni. Priya na. Oh, salamat ni. Kana kahoy. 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 Ikaduha. Unggoy. Oh, sama. Kani ikaduha. Oh. Ikaduha. Mangahoy. Mga kani. Kana saging. Kani. Ra. Kana managing. Managing. Oh, sala ni. Managing. Managing. Unya. Managing. Managing lagi. Managing. Oh, saging nya managing. Wa juga katagan. Oh, sala na. Oh, Managing. Managing. Salam na siya. Sala na. Sala gini. Oh. Sam ni ay. Oh, ay. Manag. Managing na siya. Wa sige 20 pesos ano raw. Wala kay 20 pesos. Salam din na siya. Managing. Ay, in English. Lah, wa sige katagan jud sayo kayo. Bayo. Atong challenge atong gipadayo no. So mahatag tag 20 pesos sa makatagan na ni. Okay, so niya. Mani siya. Ha? Okay, saha. Kahoy. Okay, kahoy no. Tagana no, right. Sunod. Mangahoy. Mangahoy. Okay. Kataganan nyo, pre, kung kuya, no? Okay. Paresa, ikaw ha. Saging. Hoy, pakita. Saging. Kataganan mong Japon. Saya naman ni puro god. Ay, katulo. Watag tag 20 pesos sa basta tagaan. Managing. Managing. Ha? Managing. Unsa na? Buwaki. Sayang. Oh. Yung sala na manang? Pero ala sayo di. Oh, unsa na manang? Saya naman puro. Oh, unsa man manang? Unsa man manang? Managing. Piar, hari ka, piar. Kahoy. Kahoy lagi. Kahoy, okay. Tagana no. Mangahoy. Kasunod. Mangahoy. Mangahoy. Taganan Japon. Saging. Sunod. Saging. Saging. Taganan. Sunod. Sunod na lison. Manahaging. Sala ni mo? Ambot lang na. Kahoy. Taganan. Sunod. Challenge ba ni? Mangahoy. Mangahoy. Taganan sad. Saging. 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 Okay. So last. Managing. Ang answer na managing. Managing.
Basa. Ani? Kahoy. O, kahoy. O. Sunod. Mangahoy. Mangahoy. O, okay. Wala. Sunod. Saging. Saging. Sayo na no. Buang. Last. Oh, ano pa? Managing. Managing. Piliro mo. Oh. Oh, sala na, sala. Okay, basa. Sala na. Basa ba? Oh, basta. Oh, sala na. Managing. Oh. Dili ang kuan managing. Managing. Oh, managing. Managing. Ay, napao. Daghan akong anak, dako kong problema. Sige lang kabuntis ang akong asawa.